RMN Listen Me, Anodan, Basket Edition, Basket Edition. So live ta karon mga kasama dinhi sa RJ Village, Barangay Pasiano, Agdao ning atong siyudad sa Davao, kay atoan ang ilaylahon ang lain natong suking tigpaminaw mga kasama sa DXDC. So niya na, sa ipangani mo. Margie Lumbab. So sa imuhang pagkaluma diri, unsa mga estasyon ang imuhang ginapaminaw? Siyempre, DXDC. Dali alamiya sa paminaw na siyempre DXDC. Nganong sa kadaghang estasyon sa Davao, DXDC magid ang imong napilian nga paminawon. Kay gwapo ang ilang programa, makakuantag mga balita. Balita, ayan. Sige dabi, ato ang pangutanon si kasama nga unsa nga title sa programa ang ginahandle ni Rajiman June Duterte nga mabati alas 6:30 hangtod alas 8 sa buntag. Straight to the point and morning edition. Ayan, straight to the point, morning edition. Sakto ka ang tubag ni Madam. Sa imong tanong, sakto, mali? Sakto kayo. Nganong kampante kayo nga magkagsakto? Alangan ka na, nang mina mo ko perminti sir. Di basta-basta, ano, abti kayo. Sakto, kayo. Kung niana, ato nang itunol, ang atuang panunan. Dawata, Madam. Sige na ba, ikaw daw ngalan unsay unod sa tuang basket karon? Na isda, na talong, na lamas, o na isoka. So, murag alam na unsa ni nga putahe. Siyempre, paksiw. Bueno mga kasama mo to, ang atuang usa sa mga sugitig paminaw diri sa RJ Village. Pasiano, Agdao ning atong siyudad sa Davao, atong natagaan sa tuang panudan. Kauban nato si Rajuman Aimee Ginita, Rajuman Joel Viray, Tatak, RMN. RMN Listen Me, Anodan, Basket Edition, Basket Edition.